Mga adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong paminawon ang maayong balita didto sa Bohol. Kapartner sa panguma, kini ang tumong sa kadiwa nga gibansay sa National Irrigation Administration sa Bohol karon. Human sa tabang sa pagpatubig sa mga basakan aron ang mga humayan moani og daghan, ang pagbaligyan usab sa mga ani sa mga mag-uuma ang sunod nga gitutukan. Sa hulga sa El Nino ug sa mga ginagmay nga huwaw, gitudloan usab sa niya ang mga bulanon aron sa lagutmon mananom. Kadtong mga umahan nga di na maabot sa patubigan, lagot mo og prutas ang itanom aron bisag magkinaunsa, aduna gyapon sila ipuupoon. O karon nga may mapupo na ang mga naorganisa nga Irrigators Association, nagka-problema na kung asa itumod ang ilang ani ug asa ikabaligya. Nahukman dayon sa niya Bohol nga maghimo og sinimanang kadiwa, mga mini tabo alang sa mga sakop sa Irrigators Association sa niya, isip ka partner sa diwa sa panguma. Mao nga matag semana magbukas og tabo sa mga kadiwa diri sa niya 7 sa Dao, dito sa Talibon ug sa ubay mismo. Kung kamo nangita og maayong klase sa mais ug bugas, bago nga pinalin nga kamote, bulanghoy o singkamas, sa kadiwa sa niya moadto kita matag Huwebes sa tanang semana. Gikan diri sa kadiwa sa niya 7 sa Dao alang sa maayong balita Central Visayas ug sa PIA Bohol kini si Ray Anthony Chu. Mauusab kini ang maayong balita didto sa Siquijor. Giuluhan sa Siquijor Police Provincial Office kon SPPO ang pagpahigayon og buhay ingatan, drogay ayawan o bida symposium kontra illegal nga droga og terorismo ngadto sa mga estudyante sa Siquijor State College o SSC. Katimbaya ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Land Transportation Office o LTO, relihiyosong sektor, eksperyensadong magbabalaod ug suportado sa lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Siquijor, nagpaambit sila og kinasingkasing nga pahimangno ug tambag alang sa kaayuhan ug kapuslanan sa ilang kinabuhi kaniadtong Oktubre 25 sa Hawanan sa SSC. Pagsalikway sa makatintal nga ilegal nga droga, ingon pagbatok sa makadaning propaganda sa mga komunistang terorista, ang gipahingusgang masilsil sa ilang alimpatakan sa mga ahensya nga nagpasiugda niini pinaagi sa pagpaambit sa ilang kasinatian, paghulagway sa mga posibleng dangatan sa mga kabatan-unan nga musulay niini, ug ang pagdangop sa Dios sa tanang higayon nga maoy magiya og manalipod kanila. Kung hangyo lang ang tanan na dili ta involved into drugs and terrorism. For us to have a better future. You are the future, Lord. Please stay away from peer pressures and it will always start with your decision to say no. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marifel Faith Hammond. Ug di usab magpawahi ang Cebu alang sa ilang maayong balita. Subay sa nasudnong pagsaulog sa 2023 Filipino Values Month nga gitawag usab nga Balay Pinoy, ang National Commission for Culture and the Arts mipahigayon og Value School Caravan para sa Visayas leg sa maong selebrasyon didto sa Lahog Elementary School, Cebu City niadtong November 13. Ang Balay Pinoy nagtumong sa pagpasiugda sa mga educational ug entertaining programs, pag-edukar sa mga estudyante mahitungod sa 20 ka mga Filipino values ug pagdayeg sa laing kultura ug tradisyon sa nasod. Ang main highlight sa aktibidad mao ang official launching and turnover sa General Tuna Picture Book Series gikan sa NCCA ngadto sa DepEd Cebu City Division. Ang General Tuna series nagpakita sa mga Filipino values nga nalambigit sa adlaw-adlaw nga panginabuhi sa mga Pinoy nga angay mahibaw-an sa bag-ong henerasyon sa mga Pilipino, ilabi na katong mga batan-on ug mga estudyante. Ang book series kay gisulat sa Filipino ug Cebuano, uban sa paghubad og artwork nga gihimo sa partner publisher sa NCCA, ang Aklat Alamid. Ang General Tuna books ibutang sa library sa Lahog Elementary School nga pwedeng mabasa ug magamit sa mga estudyante.
Ang naisgutang kalihukan gitambungan sa gatusan ka mga grade school students, teachers, faculty members, NCCA officials and representatives ug mga opisyal sa DepEd Cebu City. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta, sunod si Mana.